gyud ay kawatan lagi. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Uy, unsa man? Unsa man imo dong? Magpalit og pangawat. Palit mo ko, te. O unya nganong nangukab man kang wa pa manggali ka ni ingog ayo gay mopalit ka. Tanaw mo na ko, wala may tindira god. Walay tindira nga naman mangayo unta ka dapat. Di kay mulargo lang kag kuot di ana. Mo palit mo takugod. Sa may imong paliton nga wa man ka mo ingog ayo. Naan kay wala mo kadira god. Ano, tanaw mo ko dira. Bangawat yun imong kuanda. Wala mo ko nangawat gud, te. Tanaw ra gyud ko ana dira oh. Kan, oh, nganong niukab man ka? Bukan na kita. Bakit kay nadyo kay intensyon nga mangawat ka? Wala mo ko nangawat gud, wa mo kakuha. Wa nang wa ka. Nga na raman ko kung nabay sulod rola. Ah, sa pagkaoy di na lang ta mo palit oy. Sige magkapangisog dira. Pangisog. Kinsa may ganahan ko no be nga moukab ka daan. Pangawat yun ang imo ha. Si pangawat giukab gina ko kung naabay sulod or wala. Naay sulod ug wala na ba yun ay sulod. Alang-alang. Mukuan ta nga wala ang pagkadira. Wala. Ka mo palit tayo. Pawatan jud ka gyud. Saong ka na ko ni Ron. Sus, di yun mailad si Lucian bakit? Ni ukab na ko, di man yun makuha kay. Nami si gabantay. Saong ko ni panguhaan ni no. Di yun ko kakaon ani Ron. Sus, kani si Mas Lucian gyud parte yung mabantay-bantay man na iyahang. Hindi ay tindahan no. Sus, ako ni plano ko. Kakuha ni ko karong adlaw ko. Utom ni yun kaayok. Buong ko ni Ron. Nig andiyo nila kung bataa ba basig ubalik to mangawat gyud balik ba. Dari ko di magkuan. Panidan ko ni bata ani basta lagi taguktok ling o ani ron. Tay gani ron. No. Lagi ikaw gyud ay kawatan lagi. Balik kini. Balik kini diri ha. Ha? Ikaw di sig pangawat diri namo di ay. Mo di hindi sige ni kawadaan ikaw di ay balik ya kay patyon ta kang malaka.